Ang pagkaon nga nagahatag og kinabuhi. Juan Kapitulo 6 versikulo 25, 59. Pag-abot nila didto sa Capernaum nakita nila si Jesus. Mingon sila, magtutudlo, kanas ka pa dinhi. Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ginapangitan ninyo ako dili tungod sa mga milagro nga inyong nakita, kon dili tungod kay gipakaon ko kamo og panog na busog kamo. Apan ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madunot lang, kondili paghago kamo alang sa pagkaon nga molongtad ug nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ako nga anak sa tawo mao ang muhatag kaninyo nini nga pagkaon, kay ako ang gihatagan sa Dios nga Amahan sa katungod nga muhatag niini. Busa nangutana sila kanya, ansa man ang angay namong buhaton aron masunod namo ang gusto nga ipabuhat sa Dios. Mitubag si Jesus, ang gusto sa Dios nga inyong buhaton mao kini, motuo kamo kanako nga iyang gipadala. Mingon usab sila, ansa man nga milagro ang imong ipakita kanako aron motuo kami kanimo. Kaniadto ang atong mga katigulangan mikaon sa pagkaon nga gituwag nga mana, sa dihang didto pa sila sa kamingawan. Kay nagaingon ang kasulatan nga gihatagan sila ni Moises og pagkaon nga gikan sa langit. Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga dili si Moises ang naghatag og pagkaon nga gikan sa langit kondili ang akong Amahan. Ug siya mao usab ang nagahatag kaninyo sa tinuod nga pagkaon gikan sa langit. Kay ang pagkaon nga ginahatag sa Dios walay lain kondili siya nga gikan sa langit ug nagahatag og kinabuhi sa mga tawo dinhi sa kalibutan. Mingon dayon ang mga tawo, hatagi kami kanunay ni anang pagkaon nga imong ginaingon. Mingon si Jesus, ako mao ang pagkaon nga nagahatag og kinabuhi. Ang nagaduol og nagatuo kanako dili nagayud pagagutuman o pagauhawon. Apan sama sa giingon ko na kaninyo kaniadto, dili gihapon kamo motuo kanako bisan nakita na ninyo ang mga milagro nga akong gibuhat. Ang tanang tawo nga ginahatag sa Amahan kanako muduol kanako, ug ang muduol kanako dili ko gayud isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit dili aron tumanan ko ang akong kaugalingon nga kabubuton, kondili ang kabubuton sa akong Amahan nga nagpadala kanako. Ug mao kini ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ko pasagdan nga mawala ang bisan usa kanila nga iyang gitugyan kanako, hinuon banhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. Kay mao kini ang kabubuton sa akong Amahan, nga ang tanan nga nagaila ug nagatuo kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. Nagbagulbol ang mga Hudyo batok kang Jesus, kay mingon man siya nga siya mao ang kalanon nga gikan sa langit. Mingon sila, si Jesus lang kana nga anak ni Jose. Nganong nagaingon man siya nga gikan siya sa langit, nga nakaila man gani kita sa iyang amahan ug inahan. Gitubag sila ni Jesus, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaduol kanako kondili tandugan sa Amahan nga nagpadala kanako ang iyang kasing-kasing. Ug sila nga muduol kanako banhawon ko sa katapusan nga adlaw. May gisulat ang usa sa mga propeta nga nagaingon, silang tanan tudluan sa Dios. Busa ang tanan nga magpatalinghog sa mga gitudlo sa Amahan muduol kanako. Wala kini magpasabot nga may tawo na nga nakakita sa Amahan. Ako nga naggikan sa Dios nga Amahan mao lang gayud ang nakakita kanya. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ang nagatuo kanako adunay kinabuhi nga walay katapusan, tungod kay ako mao ang kalanon nga nagahatag og kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa kalanon nga gituwag nga mana, sa didto pa sila sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Apan ako ang kalanon nga mikanaog gikan sa langit. Si bisan kinsa nga mukaon nini nga pagkaon dili na mamatay. Ako mao ang buhing kalanon nga mikanaog gikan sa langit. Si bisan kinsa nga mukaon niini magakinabuhi sa walay katapusan. Tungod kay ang kalanon nga akong ihatag kanya mao ang akong lawas. Ihatag ko kini aron makaangkon ang mga tawo dinhi sa kalibutan ug kinabuhi nga walay katapusan. Naglantugi ang mga Hudyo nga naminaw kang Jesus. Mingon sila, ansaon ba paghatag nini nga tawo kanato sa iyang lawas aron atong kaunon? Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga kondili kamo mokaon sa lawas sa anak sa tawo ug kondili kamo muinom sa iyang dugo, dili gayud kamo makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan.
Apan si bisan kinsa nga mokaon sa akong lawas ug muinom sa akong dugo may kinabuhi nga walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Kay ang akong lawas mao ang tinuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang tinuod nga ilimnon. Si bisan kinsa nga nagakaon sa akong lawas ug nagainom sa akong dugo nagapabilan kanako ug ako nagapabilan usab kanya. Ang Dios nga Amahan nga nagpadala kanako mao ang gigikanan sa kinabuhi, ug tungod kanya nagakinabuhi ako. Sama usab nini ang maitabo sa mga nagakaon kanako, magakinabuhi usab sila tungod kanako. Ako ang kalanon nga nagikan sa langit. Dili kini sama sa mana, nga gikaon sa inyong mga katigulangan, kay nangamatay man gihapon sila. Ang nagakaon nining pagkaon nga akong giingon kaninyo mabuhi sa walay katapusan. Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa simbahan sa mga Hudyo sa Capernaum.